Hi mga karonbel! Kumusta? I hope okay ra mo tanan. Reward yourself sometimes kuno every payday. So atong i-celebrate ang Manuel Day og ang pag-welcome nato sa March. Request granted ni kay ngano nay nag-request nga isda kuno. So muspenta karon og 200 pesos bugat-bugat gid siya pero usahay ra man siya di man siya pirmi di ba? So dala sa kani mga lamas 200 pesos kay 140 ang bangus inana kadaka o sa kadango nga og tunga. After sa itong kakapoy sa itong trabaho, of course, atong i-reward ang itong gagalingon sa pagkaon, sa itong ganahan nga kanon. Labi na ako nag-crave ko ani kay labi na sa part nga belly. Sus, bangus, in English milkfish, kay rich in mineral content in the form of potassium, calcium, magnesium, and sodium. Unya, maayos na din siya kay makalower sa risk for cardiovascular disease. Ang style ani nato steam ni siya nga Singapore or Chinese style pod nga gitudlo sa akong pangumangkon nga gikan siya sa Singapore. Wala dito wala sila'y suka nya wala sila'y bitsin kuan ay lahi Himalayan salt lay laha. Pero kay Ronbel version man siya gibutangan ako duha ka kutsara nga suka. Nya gibutangan ako sa ilam together sa lamas og katong asin, bitsin, pepper. Unya ang katong uban nga lamas akong gibanig ug akong ipaimabaw sa isda. Samtang nagkuri-kuri ka diri sa isda kay butangan nimong mga lamas, imo na tong gitak-ang ang para steam. By the way, di ay ako din ni siyang gihimbisan ang isda. Og ready na ni siya para steam. Let's wait and see the result. Og di bun mawa ang pipino, pipino is life. Og taran, mao na ni siya ang result. Happy eating. Mao kini ang Ronbel gums.